Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamaturan. Daghan kay mo makatunan. Muna karon nga Ako karon nga mo? ang ako sa isa mo tawag batok experience sa akong kinabuhi. Ako dagan sa pagkakatoliko. Diya tay, namagod tayo roll time. Okay. Ang roll mao ni ang mo-govern sa atong proceedings. So dili ta mo subay sa atong roll. Okay. So dili maayo ang dagan sa atong Ako lang po na. ang ato lagi roll mao ni. Okay. Mosulti ka sa imong pangalan, modali ka sa imong question, Okay. pero kung gusto gyud kag mosulti, way problema na sa amo. Okay. Hatagan kag 20 minutos nga pagsulti. Pero ang kondisyon kinahanglan kang i-cross examine sa imong 20 minutes nga deliberation. So pagpili lang, mangutana ka o mamahayag. Ako na. Okay. Ana lang. So kung mangutana, proceed sa imong question. Okay. Ang ako kamutan naman ang ato mabasa din nga sa Bible ang napulo ka sugo. Mabasa na diha. Kunya diri sa ato gitudlo sa ato simbahan. Nga ba mabasa sa diha sa Bible? Manapunta na. Tubag, pero di kayo mabasa tayo napulo ka sugo. Okay. Pero sa pagsulat sa napulo ka sugo sa Exodus Kapitulo 20, wag yun na butangin na mo ni unang sugo. Mo ni ikaduhang sugo. Kaya kung imong gamiton ang gitawag nato nga mga prohibition o imong i-count as one law, dili na siya makargag na pulo. So ang simbahan may compact ni ana, for example, kanang dili ka magbaton og lain Dios sa atubangan ko. Okay. Kanang dili paghimog larawan, iya nang attach diha sa unang sugo. Kaya nga naman, kung maghimo kang larawan, kung imo ni i-recognize as God, ang imong gi-violate nga balaod mo tong nagbaton ka og lain nga Dios. Para dili ma-redundant, makumpleto nga napulo. So, ang simbahan mihimo sa iyang gitawag nga pag-summarize sa napulo ka sugo. Doon na may detalyado o doon na po yung pag-summarize. Pag-summarize, in short, pag-sum up sa 10 commandments. So, di mo talang ikarga ang tagol pag sumaga lang sa napulo kasugo, for the first place, na ang napulo kasugo, wag yun na ingnadihan at inagunang so ikaduha. Ang simbahan lang ang naghatag ni anag summarize kung unsa ang mga napulo kasugo na nakakantar diya sa Exodus Kapitulo 20. So, ang tubag sa mga tanak, naa, kompleto, wag yun na kuhai, kay mabasa man sa Biblia, bisan imo i-check karon sa Catholic Bible. Ang imo giingon diha na mabasa sa kapalay ang napulo ka sugo sa Exodo 20. Pero ako lagi diyon ni mapunta na, ang isulat niya sa atong simbahan, ingon mo dito. Santoson mo ang adlaw Domingo o pista ni dili mo para sa napulo ka sugo diha sa Exodo 20. Sa ako nang giingon ang pag saysay sa simbahan sa iyang napulo ka sugo pag-summarize sa konteksto sa simbahan sa iyang panahon. So, diha sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 ng iyon nga palaanon mo ang adlaw nga ipapahulay. Okay. Kanang adlaw ipapahulay din ha sa konteksto sa Old Testamento, Deuteronomio 5:12 at 15, nang iyon diha nga hinumduman mo nga giluwas ka sa imong Ginoong Dios sa iyang kamahanan mga bukton o tungod niini tamdon mo ang adlaw ipapahulay. Nga sa konteksto sa mga Hudiyo, ang ilang Sabbath day ang paghinumdom ni atong ilang pagkaulipon sa Egypt na ang kaluwasan ipabuhakay sa Diyos nila, ilan ang handumon. O na sa konteksto sa mga Israelita sa Old Testament, ang ilang Sabat na girecognize mo ng ikapitong adlaw. Pero kung manita sa konteksto sa Christian, kaya ang Christian giluwas usab ni Kristo sa pagkaulipon sa law kamatayon, namatay siya sa Bernes, tuwa sa luganan sa Sabado, sa pagkadomingo nabanhaw siya, o matod pa ni San Pablo, kung wala ang pagkabanhaw, bisan namatay siya, wala kapustanan na atong pagtuos. Ang kombinasyon, ang victory sa mga Kristiyanos, na ilang handumon ang kaluwasan, mao ka ng Domingo. Mao nang diha sa napulo kasugo ka na sa simbahan, gi-contextualize ka na sa konteksto sa panahong Kristiyano, ng ilang paghandom sa kaluwasan, mao ka na ang adlaw nga Domingo. Gitawag ka na the Lord's Day. Sulod na pangutanan. Patong pa mo ang adlaw ng Domingo. Mo na imo gipasabot nga inyo na gibalhin ato kay mo lagi na ang istorya. Ang tubag, Hebrews 7:12. Kung dunay pag-usab sa pagkasaserdote o pagkapare, kinahanglan usab nga dunay amendment o pag-usab sa balaod. Kaniadto ang law nga 7th day, ang pari niadto panahon na mao si Aaron. O sumala sa versikulo 7, 11 o 12 sa Hebro,
kadtong daang pagkapari gipulihan na sa bag-ong pagkapari nga mao ang priest according to the order of Melchizedek, which is in Cristo ang high priest. O tungod ni ana, mitik-ipik ang giingon sa 7:12 na kung dunay pagbag-o sa pagkapari, doon na say pagbag-o sa kasuguan. So automatic na. So dili ang katolikong simbahan ang nag-usap, kundi during pa sa mga apostol ang ilang day of worship sumala sa Mateo 28:1, ninabay naman ang ipapahulay sa Sabado sa mga Hudiyo o bibanag-banag na ang unang adlaw sa semana nga maong Domingo, versikulo 9, misugat kaya Mateo biingon, nisimba sila ngadto sa Ginoo. So from then on, ang day of worship sa mga Christian is Sunday. Munang dito sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, kama 11, ang ilang remembrance kung paghandom sa pagtipik-tipik sa tinapay, nahitabo sa adlaw ng Domingo. Mao nang ang day of worship sa mga Kristiyano sa New Testament, kaya di naman ta sa bagong tugon, wala naman ta dito sa Old Testament. Ang sa ato, sa Bagong Testamento, ang adlaw nga pagsimba sa mga Kristiyano, nilang handumon ang pagluwas sa Diyos nila, mao ka ng adlaw nga Domingo. Ang adlaw nga Sabado, kay problema na, sa mga Hudiyo na, 5:15 sa Deuteronomio. Paghandom to sa kagawasan nila dito sa Egypt. Kung yan, dili, wag man ta mauli po sa Egypt. Kaya para man to sa konteksto sa mga Israelita. So ni ata sa konteksto sa kaluwasan nga naangkon sa mga Kristiyanos nga ang atong day of worship mao na ang Domingo diin na banhaw ang atong Ginoo. So kan. Ang akong pangutana, ikaduhang pangutana, ano pa, ang adlaw na ipapahulay, si Kristo na Kristo at mga ito. Sa Mateo 7:21, parang sa Mateo 5:17, ito kayo pangurahonan, ang yan ko, pagbuka sa walang ipagtungan ang pangutana. Isa may kitagagapulsisyon, ng bungkakog, ng mga pundok, din sa kalibutan. Si Kristo naghatag authority sa iyang simbahan. Mateo 16:18-19 ingon siya, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nabisan ang kamatayon, di ko makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa harian sa Dios. Kung unsang imong idili sa yuta, idili kini sa langit. Okay. Unsa imong itugot sa yuta, pagatugutan kini sa langit. So mo to, in connection sa 7:11-12 sa Hebro, nga kung dunay pag-ili sa pagkapari, kinahanglan usab nga dunay pag-ili sa balaod. Mo nang dili kay mikalitan na og pag-ilis nga Domingo, na wala ang otorisasyon sa Ginoo. So naka-anchored ka na, grounded ka na sa authority na gihatag sa atong Ginoo sa iyang simbahan. O kay inyong simbahan wala may authority, kay tinuko naman ang iling galuhay at 2023, o nang dito yun mo connect sa mga Hudiyo, which is dili ka part ni atong ilang paghinumdum, kay dili man ta na ulipon sa Egypt. Okay. Sunod kan. Maton pa nimo. Watay lamok na kaya ito sa mga audio. Apit pan, pangutana. Kasi kailangan supulong sa Ginoo. Kristiyano sa Diyo. Ang sa Old Testament, ang mga writers, Muslim, mga Hudiyo. Okay. Pero ang ilang mga writings tay, wa na to. Mao nang wala na ni original nga sinulat nila. What is available, mao lang itawag manuscript. Ang manuscript, gikopya dito sa original. Dahil sulatan na gamit sa mga apostol, madugta naman. So aron nga ma-preserve ang ilang sinulat, kinahanglan na dunay mokopya sa ilang sinulat. And the oldest manuscript nga naa karon available mao ng Codex Vaticanus. Naa sa Vatican Library. Mao na ang pinaka-oldest manuscript, meaning pinakakaraan nga gikopya sa original. Ang original nadugta na. So ang available karon ang naa sa simbahan ng Katoliko. So tinuod nga ang original nga sa mga Hudiyo, pero ang nag-amping na ma-preserve ang pulong sa Ginoo ang simbahan ng Katoliko. Ug way labot ang Seventh Adventist ana. Kaya ito na mo migamit sa Biblia na iya sa Katoliko. So do ka. British may labot na ako punta na ang kailan di ba mga Hudiyo di ng Katoliko. So ito ba na ka? Nga ang nagsulat Hudiyo, pero ang ilang sinulat nangadugta na. Ang nag-amping karon sa manuscritos katong gikopya gikan sa original ang simbahan ng Katoliko. Kung wala pa ang simbahan ng Katoliko nag-amping ana, wala mo Biblia ron gagamiton. Wala mo. Wala Biblia. Wala mo Biblia. Okay. Eh, sa ang Katoliko man ang Biblia nga manuscritos. Katolik ang mga apostoles, Katoliko dito. Yes. So, lima po silang Adventist. Ang silang Adventist na tukod na itong 1863. Sumala sa Young's Student Encyclopedia for the first 1,000 years, all Christians are members of one religion.
Retirado sa Catholic Church, kung pumaingon ka na ang mga apostoles mga Kristiyanos o sumala sa ebidensya, ang mga Kristiyanos na hasakop sa usalang kasimbahan nga mo kining simbahan ng Katoliko. Ang mga apostoles mga Katoliko, dili to sa Seventh Adventist Church, nagaugan nimo nga namugna na sa Adventist. Okay na, no? Mane, hindi mo pa namugna o simbahan. Sabi mo pa na. Nga di Di kibaw. ba yung man ito ang Ginoo nga lakat mo kalibutan nga ang tanan kakawan ka na surang may mong kinuha? Di ba na Ginoo? Yes, dili ka magisugo ana. Kay ang pagwali magsugod sa Jerusalem. Buhat 8. Kamo mao niya ang tigpamatuod nako sugod sa Jerusalem, sa Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatungnan sa yuta. Ang Seventh Adventist dito magsugod sa Amerika. So wa mo magsugod sa Jerusalem. Ang pangutana, kinsa may nagsugod sa Jerusalem? Ang Katoliko. Buhat 23:11. Ang Ginoo mitupad si Apostol Ingon, ingon nga nagpamatuod ka nako sa Jerusalem, kinahanglan nga moadto ka sa Roma. So from Jerusalem to Rome og sa Roma 1:6 hangtod sa 8 nag-ingon, kamong mga taga-Roma, gipangga o gimahal kamo sa Dios, gipili kamo nga katawhan ug diha kaninyo nga mga taga-Roma, masangyaw ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Sa Griego, epistes, hemon, en katanggilitay, in holo to cosmo. So naa diha ang word nga katahulos means universal kon Catholic. So meaning from Jerusalem to Rome o dito sa Rome mahimong Katoliko ang simbahan. Unang sa World History by Arthur O'Brien, page 112, the headquarters of the true church established by Christ were established at Rome. Until now, ang sentro sa Kristyanismo naa sa Roma, dili dito sa Amerika. So ang Seventh Adventist Church walay bisan gamay nga kadugtungan sa Kristyanidad dito sa Jerusalem. Kay dito mo nagsugod sa Amerika. Okay. Gisugdan ni Ellen Gulbay. Sir po tanan. Ako pangutana. Di ba na si Kristo Adventist? Dili gyud tayo. Dili. Dili si Kristo ano man, ano ngayon dili si Kristo Adventist. Kay the word Adventist means coming. Amen. Pag may Adventista, nagpaabot ka sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Okay. Si Kristo dili mahimong Adventista naman. Kinsa may ipaabot niya Kristo? So daghan ang Kristo. Okay. Nakuha ni mga poet type. Okay. Dali gyud pwede nga si Kristo mahimong Adventist. Naman ang word nga Adventist nagpaabot. Kinsa may ipaabot? Dito, Los 13, ipaabot si Kristo. Kung si Kristo Adventist, kinsa man nga Kristo ang ipaabot ni Kristo. Maproblema na mo diha. So dili si Kristo mananghawa na sa Badista. Nga naman si Kristo dili Adventista. Wa may ipaabot siya Kristo. So neither gyud nga si Kristo mahimong Adventist. Una si Kristo Katoliko. Katoliko pa naman. Si Kristo is naaman siya is in all places. Because Christ is God and God is omnipresente. Panutihon 5:15 mo nang si Kristo is in all places. The word Katoliko universal mo nang si Kristo Katoliko dili Adventist. Okay. Hindi ko. Hindi Di ba si Kristo, mingon man siya, ang Kristo siya, si Kristo, ang amahan siya usaran. Ito man na, dili. Pero dito hatay. Okay. O dito ng Holy Trinity, iada po ninyo sa Seventh Adventist. Okay. Sa Katoliko man na-define ang dogma. Pero tungod na sa pagkatinood, inyo kung acceptan na tinuohan sa Seventh Adventist. Dili na original inyo. Nanundog. Katoliko na ang nag-define anak sa iyong makonsilyo. Nanundog na, nanundog. O Constantinople. Hindi na nagsundog na teaching. Okay. Hindi man yung ka-original, sa pagbuhat niya sa kalibutan, ningon man Diyos nga, di ka doon ang adlaw, nga to sa katuloy ikaw pa, nga to sa ikaw nung pagkikapito ng buhay. Unsang dito na, what to believe, para ninyo. Tiya. Dili na siya dahil ka na mo ng adlaw yung Hawayan sa Sabado. Ha? Kaya wala may kalendaryo ato nga time sa tradisyon. Uy, sa'yo, nanginibigyan nga pa. Dili, pwede masayop tayo Kung kayo ang nabasa na dito. interpretasyon na Ellen Goldwyn mo na sayop. Okay. Kaya kanto magulo ng founder tayo sa bata pa, 9 anyos, ipuno mo ito sa bato sa ulo. O sige lang, okay. Tapos pag puno sa bato sa ulo, nato yung scientific sa iyang utok. Ah, Ang hinabuhato tayo, pag naulian na siya, magbasa siya, maglabad ay yung ulo. di lang ka problema ko. Mo na nga, ayaw ko patuuhan ng teaching na bunga sa naglabad na ulo ninyo nga founder. Hindi kita sa simbahan ng Katoliko, magtukod sa atong Ginoong Kristo. Kaya kung gusto ka tayo ganang kining debate, Di, ayaw. ako ganahan ko nga maging friendly dialogue. Pero kinahanglan na mo ato bang dili ikaw, kato imong pastor. Okay, ano ito? Ay, ito kanina, balugi ko karon. Kasi sumasin yung ingon daw, pinsa na yung baro ko pamatuda. Pamatuda, nga Okay. pamatuda. So natubag na napapangutan kanang giingon diha sa Genesis chapter 1, dili na ang literal 24 hours nga sama sa gipahulayon sa Badista. Si Katoliko Kaya during the time wala pa may kalendaryo. So wala na siya mag-refer o at as literal 24 hours nga one day sama sa atong hibaw-an karon. Kaya sa Ginoo time usa ka adlaw sa
Ginoo o sama man sa usa ka libo Okay, ka adlaw okay. sa tao. So Okay, ayaw okay. gyud i-convert Okay, ka na okay. Genesis mao na ang atong gipahulay kanang ingon data nga mipahulay ang Ginoo ambot ipasabot ana nga mihunong siya sa iyang pag-create during sa days of creation. Okay. Pero nagpadayon siya sa pagpamuhat bisan gani sa adlaw nga ipapahulay. Sumala din sa atong mabasa sa Juan Kapitulo 5 versikulo 17 lingon ang atong Ginoong Kristo. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Ug sa ning adlaw kini nga Sabado, sumala sa versikulo 9. So ato pa, ang Ginoo sa iyang pagpamuhat, wala siya mohunong bisan pa sa adlaw Sabado nagapamuhat siya ug miingon si Jesus, mao nang ako nagapamuhat usab. Kadtong iyang gisuga, alsaha ka ng imong ay mo kanang katong iyang Higdanan. higdanan, which is supak na sa balaod sa Sabat. Pero si Kristo miingon nga ako nagabuhat hangtod niining adlaw. So meaning, magabuhat usab kita. Kung saan nga buhat nato, ang pagbuhat sa pagpangalagad diha sa Ginoo sa pagbuhat og maayo. Sama sa gihimo ni Jesus sa Digong Sabat, namuhat siya sa pag-ayo ni adtong tawo may sakit, iyang giprove nga naayo na pinagi sa pag-alsa sa higdaanan. So tugutan. Okay. Ako pumunta na, kani, kaya mo pa, saka Kristo laing lang iyasar mo kay parang Kristiyanos na siya, di ko sa Adventist, kaya amo bilang Adventist, mo man ang nagpugna sa create sa kalibutan. Objection tayo, si Kristo ulit Kristiyanos. Orige. Kaya ang word magod ng Kristiyanos is followers of Christ. Oo. So kinsa man nga Kristo ang isunod ni Kristo. So, Ako lang pumunta na magpagpinsan follower ng Isun Kristo. Ako lang to gipatinaw sa imo ba kay ang mga terms manggod nimo wala malain sa eksakto nga kahulugan ba. Para po ma-educate po sila para dili ka dito para sa imo para nila ba. Para mahibalo sila. Wala gina nga. Ako dili ko balog diri tungod kay matupan niyo wal pastor nga makapahayag nang lagi kay wala bisan na lang usa ka tulpo, hindi na ka kuan sila. Tama gyud na tayo, wag gyud na contribute sa tulpo. Ang inyo ra gyud na pagsupak-supak sa Katoliko. Okay na. Hindi na. Pero kay matupan sa Katoliko, amo sa na dit mo pamatudan nga man gini nakita ni sponsor karon ni man si Pero tayo, okay na ito ako boarding sa ayan lang kaya mga words na ito ba. Sige, proceed tayo. Kasi ba tayo? Okay ba tayo? Walay ng walutanan. Mo-reserve lang ha. Katugos sa walutanan. Nagapulot sila walutanan. Wasa kami sa mga ibang ulti ba? Kita. Continue tayo. Para na ko ano ito kaya hindi ko ha. Oo. Nga naman. Sunod-sunod sa ako di ko lagi kanina, pero hindi ko niya tukutan sa ako experience ako okay ra. Di lang sa kay ganang di ba testimony ron kuan. Okay, sa ako nang giingon, gusto rin ka mamahayag, tagaan yung ka na mong time nga sufficient po nga makapabuga ka sa imong gibatid. Pero gali kay atong proceeding karon is question and answer portion ng imo ra gyud rolo mangutana ra gyud. O titubag ra pod ko bahala. Kung sa tuwang tubag gawa ta lang pod. Okay, sige, proceed tayo pa na rin tayo. Reklamo magita kay sumasin ni Pai kanina. Sakto dito tayo. Reklamo gyud. Bakit? Kaya pahingan mo mga magagay. Sa diyan susi ni. Yan mo na ibawi ang kamaturan. Pero lagi kay mo may Ay, kinsa man tayo nga pastor nga naka-contribute tulpok diha. Kanang linaw. Kinsa nga pastor ninyo nga naka-contribute og tulpok sa Bible. Dili ako maka-istorya karon kay wa may ka-prove na ko diri. O, mga nga, Wa matay. Kami naamantay nga nag-imbento sa period o bispo ang Katoliko. So okay ka tayo, okay ka to nga ang Katoliko mo ay nagbuta og tulpok. Ako. Okay? Okay ra. Wa problema kay dili na may kabahin sa tukalasan ko may nagtulpok. Ay, importante ang tulpok eh. Sige, so napisan gamay na kudlit o tulpok. Oo. Importante na ba ito? Okay na. 100%. Low F ba diba? Ako na ikaw sa inyo nga sa pamukana naman. Pero ako sa dako nagkamay ng istorya nga. Sumasin yung yan nalagay nga. Huwag makatubag. Na, ay, may wa. Kaya man yung pamukana din si Radilo mo nagigit. Kaya man yung kusa ito. Amang niligay mo ang nagigit dire. Pero tayo, pinakalabi sa advice sa imo tayo, no? Paulit na tayo, simbahan Katoliko. Okay na. Oh, palakpakan tayo no. So, Pagayong, may problema si tatay at tulitabangan nga mahiulit sa tinuod ng simbahan. Ito po ni Cristo. Kaya ilan na rin ka tayo sa imong founder na si Ilan Worldwide. Dili, huwag may makikita pa. Pangumay mo. Sige lang bro. Sige, kana sa polo, sige bro. Ikaw polo bro. Salamat sir. Okay. Proceed bro, proceed. Ang amo bro is question, answer.
Pero kung gusto ka o ka na mamahayag, hatagan po 20 minutos. Di na ko mamahayag, sir. Ay, kami lagi po, lumulok yung ikot sa city po. Okay, sige. Proceed sa imo pangutana. Masalamat ko sa iya kay usa ko sa imo viewers sa mga debate ni Rob Praise the Lord, madam. Barcilas. Okay. Dili ko kay mao sa taga diri taga po kay kani mga nauna. Kuan guys ako Pero imo to tatay, no? Oh. Imo to siya. Kana tanan nga naminaw nimo ako na tanan mga kaliwat iyan uyuan. Praise the Lord. Makatoliko. Ya kani si Brad ako sa lisan. Nakita ko sa inyong mga debate. Okay. Ninyo So, tanan. honor na mo bro, ang nakamit ako personally. So, sir, sir lang ako sa imo, bro. Brad lang. Brad. So, Ikaw sir, nagpasabot, nga ako itondo nimo. Saya sumak-sumak kung mag-share ka sa ako. Sulang kita ka. so ako lang. Pero kung Brad, okay na, badali po na ako pagtubag. Kung i-date ko rin mo igsuon, tubagol po ka inigsuon. Pero kung imo tagol na sir, mapugos yun ka sa pupina sa imong sir. Kaya sudan kita ka. Bro, lang sa imo. Praise the Lord. So, kay as a Christians, kita mo dali so, di ba, bro? Ako kay dili ko ganahan og debate, di sa ko ganahan og basta ako tatay, tatay. Tay. Ako ganito tay. Pero sorry lang daw ha, na medyo ka abang tubag sa imong tatay na ipagka-harsh. Oh. Ako mag-apology. Pero bro, ana mga pila mo ka days diri? Ugma, Pila mo ka night? adil ugma na ami last Bible rally dito sa San Francisco, sa Lunes, maulit ako niya. Pwede. Saya gay. Sige, ibitaw dito. Dito ka makita Kana si mag-diban Rob, sa mo. na ba si Rob? Bro, Ana siya dere. wala sa diri kay anytime ko. Ako yung nang isa Na may na kay schedule na debate karong Abril 30 sa Plaza Independencia. So say, ano, Ato pagkaon. pagkaon? Oo. Wow. Kaya mo gani paborito ni Ikaw, pagkaon. ganahan ko sa ilang kwan Pagkaon Wilson. ng kahuway. Kung ka mo, kung wala mo kay Baw, mas maayo yun. O, para sa libro. Nagbasa sila sa Biblia. As a Katolik, ang Katolik bro, universal na bro, no? Oo. Muna ako kinitihagit sila. Kani sila ako nilitag sa tagsan. Doon sila. Dili ko mo Bible study nga mga Bert. Ako sila yung nagtungin na yung Biblia. Mura ako yung Yan mo to, ako pagkutana sa inyo ha. What is Alos Himera? Kung saan sa pinulungan? Ano si Mara is great another day. Nana sa Hebrew, Kapitulo 4, na nahisgot ang Diyos na doon ay lain na adlaw. Sumala din sa versikulo 8. Kaya kung nakahatag pa kanilang pahulay si Josue, dili na unta ang Diyos maghisgot sa ulahi o lain pa nga adlaw. So kining lain nga adlaw o another day sa Griego is Alos Himera. Sa Greek doon ay duha ka word nga sa another. Itawag nga heteros o itawag nga alos. Pag mayroon tag alos, different in the same kind. For example, tag example ko. Mangga nga karabaw o mangga paho. Puro na sila mangga. Pero lahi lang ang variety. Mangga paho o mangga karabaw. More nang alos. The same sila na Sabat but another day. So dili siya Saturday. So naanay another day which is more nang Sunday sa mga Kristiyanos. Dili man heteros ang igamit din eh. Ang heteros, lahi, for example, heteros, lahi to siyang another. Pero ang imo pagkutana man ang alos, so mo another day, so ang kanang Sunday mo na ang day of remembrance sa mga Kristiyanos. So katong ikapitong adlaw sa mga Hudiyo, 5:15 sa Hebrew, hinumdumin ninyo ang adlaw nga ikapito, kay giluwas ko kamo dito sa Ehipto, pinagi sa akong kamot nga kusgan, o tungod din itamdo ninyo ang ikapitong adlaw. Ang konteksto ato nga day, ang paghandom dito sa kaluwasan nga naangkon sa Israelita. Pero kita mga Kristiyanos, doon na tayo kaluwasan na ipabuhagay sa Ginoo nato o gipauna na niya kini din sa Salmo 118. Ang kaluwasan nga buhaton sa atong Ginoo. 22 ang bato sa likway sa matutukod kay wala hinungdan na himo-hinoon nga labing importante bato rekerido ni Kristo. Sa Old Testament ang sibior na instrumento si Moises pagkuha dito sa Egypt. Ang Ginoo dili man siya gusto kalimtan ang iyang kaluwasan, mo tong nagsugo siya atong 7th day to remember sa salvation na naangkon sa iyang katawhan. Pero din hinaapoy bag-ong kaluwasan na palabuton pa na ang mubuhat ni dili si Moises o si Kristo mismo na ato manunugos. 23. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato maglipay ug magmaya kita diini. So naaday adlaw nga himuon sa Ginoo na handumo nato ang iyang pagluwas, maglipay ug magmaya kita. Ang pangutana unsa man ning adlaw?
Mo to gitaw Alos Semera, another day, dili na ang Saturday sa Hudiyo. Kaysa Biyernes na matay man si Kristo. Maglipay ay ka sa kamatayan ni Kristo, bisa na apostol naglipay. Nagsubo sila. Sa dihang si Kristo sa lugar ng Sabado, nabay apostol na nagsadya. Ang imo ganit parente na sa haya, di ganit na malipay. Kano sa man nalipay o nagbayang mga Kristiyanos? 28 sa Mateo, na banhaw siya sa Adlang Domingo, nagmaya ang katauhan sa Diyos, nisimba sila sa Ginoo sa maong adlaw na Domingo. Ang tubag ni Brad sa minteryo man kono. What may automatic man na to, mas Ginoo dito sa Lukanan. Alang-alang, mangita pa kay Lord, bakit na Lord dito simbahag? Mato ko manimbamit. Ito na buta ang Ginoo kinuwi. Di man doon Sabado. Domingo man, ayaw mong simba nako. Wala. Kundi doon na day adlaw nga, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And that day is Sunday, the Victory Sunday. Mo nang niingon si San Pablo, kung si Kristo namatay, o wala mabanhaw, kawang lang ang atong pagtuo. So ang misteryo sa Kristiyanos, ang Resurrection Day. Mo nang sa ato Domingo, kay mauna ang pagpahigawas ni Jesus, kanato gikan sa kaulit na nato na sa laog kamatayon. Ang konteksto sa pag-worship sa Ginoo sa Sabat sa Domingo, konteksto na sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Ginoo kanato. Wa mi subak ana 7 day. Wa mi subak ana 5-15 na ang konteksto na sa pagkaulipon sa Egypt. Natural na sila gyud maghinumdum ana until now kay apektado man sila sa salvation na naangkon nila dito sa Ehipto 430 katuig. So mo na tubag sa pangutana, medyo natasan tungod na itong yung ng Alos Semera. Salamat kayo bro sa inyong tubag. Ang kanya akong pangutangan ni mo bro. Dili kay di siya disod kay mo tubagon. Kay baw na kani. So pangutangan ba ni mo bro? Katong mingon ka nga bahog mo naman pantay ni na. Kaya si Isaias Synthesize. Ay na bro. Kay baw na ka verse. So katong sa 10 Commandments in Exodus chapter 20, usa kaadlaw nga ipahulay. So, why we conclude that nga mayroon man pa nga this is the day or Alos Semera, another day nga this usa kaadlaw nga ipahulay sa Ginoo. Kaya bro, sayo na kayo. Tama ganda na usa kadlaw. Wa pa man ang lain adlaw. Wa pa to Alos Semera, wa pa ito sa New Testament. So dito sa Old Testament, usa ra gyud ka adlaw to. Mao na ikapito. Wa supa kana. Pero imo man gikon ito Alos Semera nga naa day lain nga adlaw. Imo hinong ipaghimug-atan nga naa day lain nga adlaw ni anang usa ka adlaw dito sa Old Testament, which is Alos Semera, another day. So dili siya Saturday kay kung the same Saturday, dili na Alos Semera, same day. Dili another day. So mo nang amo gibantay na another day. Pero may supak na itong inong giinom na days sa Old Testament kay mahuli ba pinapili ito sa Hudiyo man to ato dito sumagon to mga Hudiyo nga ang Ginoo gihatagan na sa ato commandments na hinumdumin ninyo nga giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa iyang kamahanan mabukton sa pagulipon sa Egypt tungod niini bantayan ninyo ang ikapitong adlaw nga ipapahulay. In konteksto sa salvation na ilang naangkon sa pagpahigaw sila sa Egypt. Sa ato nang giinon kita pod na kakaangkon pod ang kaluwasan ni Kristo ang atong Savior gyud nga sa pagkatibuk-an, o mingo dito sa Isaiah, sa Salmo, na kini nga pagluwas ni Kristo, buhat kini sa Dios, and this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. So ang among kalipay nga magmaya, kanang day of resurrection. Nga nalipay mi, nga si Kristo namatay para namo, o nabanhaw siya sa adlaw Domingo mo nag-rejoice Sunday. That is another day, which is Alos Semera. Sorry po tayo. Sa Mateo. Nako lang pangunta sa Mateo, naging diya kung kinsa ka to magapahuyang sa mas labing ubos na kasug. Naging diya nga magalungtad man ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa mga kasuguan. Hangtod ang tanan mga sugan. Include ba ni sa 10 Commandments, bro? Wa kayo sayloan, bro. Mo nang kami di gyud magsupak-supakan ng day of Sabbath sa mga Hudiyo kay para nila na. Pero naa may another day. So mo ni para namo. So kung di mo modawat din wa may labad anak. Kung dito mo sa Hudiyo, hindi po naka-rights. Pero Kristiyanos man ta, ang atong kaluwasan na angkon ipabuhagay sa Ginoo ang bato na importante dito sa Salmo. Muman amo. Ako pabalik ko to basa no. Salmo 118 para ato din masabta nga naa gyud adlaw gihimo ang Ginoo.
Ang bato kay sa likway sa mga matutugod kay walay hinungdan na himo hinuon nga labing importanteng bato wala ali si Kristo ni. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato maglipay ug magmaya kita. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Mao na ang another day, ang Alos Enera. Nga mao na ang Domingo sa mga Kristiyanos. Mao na bro. Okay bro. So, dirita. Sunod mo. Salamat kayo bro sa imong tubag bro. Wala Okay. may komentaryo Okay. sa imong tubag. Kaya ako dili ko ganahan og debate. Okay. Praise the Lord bro. Ay. Ay sa brand bro. Ay. Okay na to bro. Last na ko panguntahan na lang. Sana po siguro. Last lang. Usa lang bro. Okay. Yeah. This is the day katong imong sa Salmo 80 ang 118, 22. kana yang verse ako na natimanan kana this is the day that the Lord has made. Be glad and we rejoice in it. You know na, okay kaya na siya. Wala tayong komentaryo ana as a Christians. But remember nga as a Christians, what do you mean nga mayong Nazareth? O di na bro dili. Ang Nazareth, di ka na sa word na Nazareth. Si Kristo, dito man na tao sa Nazareth, aron matuman ang giingon sa propesiya ni Isaias nga dito gyud magsumikar ang Kristo sa gitawag nato nga Nazar. Mateo 2:23 o bipuyo sa usa ka lungsod ligalag Nazareth nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta siya pagailhong taga Nazareth aron matuman tong Isaias 59:21 nga dunay gitawag nga Nazar. So ang Nazareth derived sa word nga Nazar nga abot ipasabot sanga. So si Kristo man ang sanga diha sa kaliwat ni Isay sa Davidiko nga gingharian. So mo na ang tubag sa butana. Salamat kayo. Okay. Napa? Napag-usap sa Isa lagi. lang, isa lang yun. Mga Ato gina titiol yung Ay, butana. parang sa amin makita ni sa Okay, sige bro. Igsoon niya ko nito kay Pilipino man ta. Mm. So, kani siya last sa Isaiah 66 Verse 7. 22-23. Mm. Isa. Umaabot pa na bro, di ba? Yes bro, yes. Umaabot pa. Why supak na? Why so pa? Adlaw kay pahulay. Gusto mo na adlaw kay pahulay di bro? Sa Kanang Isaiah 66 22-23. sa mga Hudiyo, until now, nagsabat sila og 7 day. So until hindi sila mukhaon. Kini magod nga lugar de retirado na sa Israelita. Sumala sa Deuteronomio 14:1 kay ikaw usaman nga katawhan nagipili sa Ginoong imong Dios dili ka magkaon ni ini maong mapagkaon. Sa ato pa, sa tibuok kalibutan usa ka katawhan ang isugo. O sumala sa Levitico 11:2 mao kana ang kaliwat ni Israel. Dahil sa Salmo 147:19 wala kini way labot ang uban nga mga nasod. Mao nang kanabit ang pagkaon, ang problema na sa balisa mao ni. I-prove sa ninyo nga kana nga law is universal. Kaya kung hindi na ma-prove nga universal, mapalpak mo diha kay nagapil-apil na mo sa sugo kung may sugo ninyo. Kaya klaro man ang Biblia. Kung may dito sa biblical passages, usa ka katawhan ng isugo which is retirado sa mga Israelita. Karon kung moingon mo nga ipaapil na sa tibuok kalibutan taga imig sugo nga ang Ginoo nagmandatos nga that is a universal law. But ipasabot intended sa bisan dili Israelita. Gawas ka ito ma-convert sa tinuuhan sa Hudiyo kay automatic man na maabayad sila ng kay converted man sila sa Jewish religion pero not for intended for universal nga ibali pamalaod. So ang ibali establish sa balisa na i-prove lang sa gid ninyo nga universal o na kay kung dili niyo ma-prove mapalpak yun mo da nga nahagbong ra mo nga nag-apil-apil na mo sa sugo nga mo suguan. So kanang Isaias wa ni supak anak. Na kanang isugo kay Israelita kung ilan ang supakon, silutan gyud sila sa Ginoo. Pero kita mawasuguan, man dili ta silot, dili man ta under sa mong balaod. Kolosas 2:6 ayaw itugot nga dunay magsaway ka ninyo sa inyong kaunon kay kanang nga mabutang landong lang sa butang umaabot. Wa kay mabot, wala kay tulubagon sa Ginoo. So kanang Isaiah 66 nagsunugo ng mga nikaong baboy kadto ng mga Hudiyo na nagbantay sa Sabat na nagbalaan nga nangaon ni adto kay sila may gisugo o sila ang manubag niya sa Ginoo. Pero kita mo suguat, dili ta silutan sa Ginoo sa butang dili ta under. Excuse me mo na mukan ko premise ko ang 22-23. No include ang pagkaon na wala gid sa next state ang pagkaon. Yeah, terus 21. Isaiah 22-23 Sabat ang Dilitar ang topic. So wala talaga sa pagkaon balik. So ya ang ako gikuan unsa kabahin di ba? Future pa na maabot ano? Judgment niya. Eschatological lang yan. Eschatological last day events na. Last na siya nga panghitabo kay i-judge sa mga tao ng kalibutan na.
Nya, kung ato tanawon bro, apil ba ang Kristiyano niya na? Sa akong tubag, dili lagi ang Ginoo mo judge kanimo kuha ka na sugo sa pagpatuman ni anak. Obligado na sa mahudyo kay sila gisugo. So during judgment day, manupag sila sa Ginoo kung ilang gibayulit ang balaod na intended para nila. Pero sa makisang dili na pwede mapatong nimo. Kaya wala man sugo, i-prove sa lagi gisugo. Kaya kung ma-prove nimo gisugo, nang kung subak-subak ta, apil ta sa silutan sa ulahing na panahon. So mura tong tubag bro. Kay Lasa lang yun. Lasa yun. Nakoy nabasahan bro. Admitted and signature by our bro ba? Mga press na to. Kung ato tanawon bro, nakanaman siguro yung Latina Vulgata. Last na gina. Nagingon niya nga, ipakanawag ang bagong langit ug ang bagong yuta, new heaven and new earth. Nya, nag-isgot niya, adlaw nga ipapahulay. Ang adlaw nga ipapahulay, the state, niya, in a Catholic version, signature by a different, mga tulos siguro na sila kapari. Nganong isgutan na niya, ang adlaw nga ipapahulay, the state did Sabado, umaabot pa na ipakanaog sa Ginoo dinis sa yuta. Okay. Pag yung diha bro, nga from Sabbath to Sabbath, from new moon to new moon. Ayaw po ka ng new moon to new moon. So sa may pagbasa ko na, from Sabbath to Sabbath, kanang to, das na siya. Kaya kung may untag, mulaktaw kag, Sabado, dapat kama na siya. Tuman, from Sabbath to Sabbath, meaning 1 week. From new moon to new moon means 1 month. Ang buti pa sa buti ay, na dito sa langit, ang atong worship sa tanang panahon. Ang buti pa sa buti, dili kay Sabado. Sa ato pa mabalik, na kulit ang new moon to new moon. Ha? Kaya ang new moon to new moon, Colossus 26, hindi naman ta under sa new moon. Mapalpak man na, kung imo na interpret na nga. Brad Paul, ang simba kita Sabado. Ay, ayaw po likay ng sasunod na, ugikan sa Sabado, hangtod sa Sabado. Kung saan man ang hangtod? Wala, lilaktaw, no? May pala. 1 to 10. Kung saan man ang 1 to 10? 1 na ba na o 10? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 to 10. So pag ingon, from Sabbath to Sabbath means 1 week. From new moon to new moon means 1 month. So meaning, ang pag-praise and worship na to sa langit sa Ginoo sa tanang panahon. Dili lang kay i-focus nimo sa Sabado ra yun. Eh kung Sabado, kung saan naman from new moon to new moon, saan man nimo? So kung moingon mo nga ang worship sa langit, Sabado ra yun, kay Sabado to Sabado, awa mo kasabutin ng 1 to 10. Ang iya 1 to 10 is 1 lang o 10. Ang 1 to 10, including ng 2, 3, 4, 5, 6, up to 10. Kay 1 to 10 man. So meaning, from Sabado to Sabado, means Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Jueves, Viernes, Sabado. Muna, Sabado, hangtod Sabado. Ang ilan ang Sabado sa Sabado, kay Sabado naman yung Sabado, nilabot sa Domingo, Lunes, hangtod. Wala, tama na dapat. Then, ang nasabda rin ng word, so mo na sipyat ang interpretation sa balista, sa ako na lagi giingon, nganong daghan palpak ang pagsabot sa mga sa balista, ang inyong mangyong interpreter, si Ellen Goldwhite manggod. Namo ka historia nga si Ellen Goldwhite, gibuno na og bato sa ulo. Libro gina sa balista, dili yun na ito pagbutang-butang, ila yun ng libro. Bro. 165 health professionalists ang nag-prove anak nga si Ellen Goldwhite, gibuno sa bato sa ulo, ang side effect anak nga pagbuno sa bato sa ulo, nagubak man na inaong. Bro, pwede mga tanong. Ay, sa bro, wapa kay right bro nga, wapa na ako kuhuman sa bato, humanas ako. Si Ellen Goldwhite, gibuno og bato sa ulo, ang side effect, according sa mga health professionals sa balista, ang resulta to, maglabad ang iyang ulo kung magbasa siya. Dayon, ang iya po yung gibasa na libro sa Bible is apocalyptic. Mateo 24, so may giingon, kung magbasa kag libro pag sa Daniel, so may giingon din eh. Unya, makita ninyo ang makailisa nga talan-awon na giingon ni Propetang Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Pasabta ni ini ang magbabasa. So naanay, open and close parenthesis, na kung bubasa ka sa libro ni Daniel, pasabta ni ini ang mga magbabasa. So doon na mo pasabot, o doon na po ipasabot. Karon sa Ellen Goldwhite, iya nangahas man siya sa pagbasa og apocalyptic nga libro ni Daniel, na ang role ana, doon na may magpasabot, o doon na po ipasabton. Ang pagkata na kinsa may nagpasabot ng Ellen Goldwhite anan, buot ipasabot sa Daniel. Mo nang na wrong interpretation si Ellen Goldwhite, na basahin na niya nga Santo Papa ang sunghay. Kaya wag may nagpasabot niya, iya raman to private interpretation. Kung dili man siya kanang authentic na interpreter, kay lagi maglabad man ang iyang ulo kung magbasa. O sa kay resulta kung magbasa-basa ka, nalabad ang imong ulo.
resulta na sa pagkalabad sa ulo. Kung akong gisusi ang libro sa Masabanista o akong nadiskubrihan nga daghan interpretation di hagawa ng kanimao tungod kag ilang interpreter doon ay something diferensya tungod ni ato pagbuno sa ulo sa bato kadiya.